Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adunay nangutana kung unsa daw hukom sa bata nga nagpuasa. But pasabot dili pa siya obligado, ang bata dili pa obligado nga magpuasa. Unsa daw hukom ana niya? Naba siya'y reward. Ang tubag niya na mga higala-igsoon, ang bata kung siya nagpuasa aduna siya'y reward. Ug mao pod nay sunnah but pasabot naa siya'y reward niana kung iyahang gibuhat. Pero kung wala gibuhat sa usa ka bata, wala niya gibuhat, wala siya'y, reward, wala pod siya'y sala. Nganuman dili pa man siya baligh, dili pa siya niabot sa sakto nga pangidaron aron nga maobligado sa iyaha ang pagpuasa. Ug dapat sa usa ka guardian pananglitan iyahang ginikanan sa usa ka bata, samtang bata pa lang iyahan ng praktisan ang iyahang anak nga magpuasa pero ayaw iobliga. Praktisan niya ang bata aron makamao hangtod sa pag-abot sa sakto nga pangidaron mag magkat-o na ang bata, kabalo na siya unsaon pagpuasa, unsay mga dapat pagabuhaton sa pagpuasa. Kay bata pa lang giamuman naman, gitudloan naman sa iyahang guardian. So, akong balikon nga ang pagpuasa sa usa ka bata kung iyahang gibuhat, kung nagpuasa ang bata, naa siya'y reward. Pero kung wala siya nagpuasa or nagpuasa man gani pero nikaon, mga pag-abot sa duhur nikaon na, so wala siya'y sala pod kay wala pa man siya niabot sa sakto nga pangidaron. Ug ari na lang taman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.